Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, sulod ning santos nga misa, atong saksihan ang pagbinayloay sa panaad sa pagigugma ni Yonil o Zindi. Aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ning santos nga misa, atong hinumduman ug atong hinulsula ng atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kaninyong mga igsoon, kay nakalapas ug dako iyamot, sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gihimo mo ang bugko sa kaminyoon nga usa ka santos nga misteryo, usa ka timaan sa gugma ni Kristo alang sa iyang simbahan. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang kang Yonil o Zindi. Uban sa pagtuo kanimo o sa usag-usa, nagapasalig sila karong adlaw sa ilang paghinigugmaay. Ang ilang mga kinabuhi mahimo unta kanunay nga mga saksi sa katinuod sa ilang gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Busa, gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. O gipanalanginan niya sila. Miingon ang Diyos, panganak kamong daghan, aron malukop ang kalibutan sa inyong mga kaliwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabihion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puno ang yuta sa kayos sa Ginoo. Puno ang yuta sa kayos sa Ginoo. Bulan ang nasod kansang Diyos mao ang Ginoo. Ang lungsod ngayang gipili
sayang kaugalingong kabilin. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anak kanila, nga madlukon kaniya. Kanila nga nagalawom sa iyang kayo. Ang yuta sa kayo sa Ginoo. Ang among kalang nagapabot sa Ginoo. Nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing. Diha sa iyang balangalan nagasali kita. Puno ang yuta sa kayo sa Ginoo. Manyaunta ka na mo, O Ginoo, ang imong kaluoy. Kami nga nagalawom kanimo. Puno ang yuta sa kayo sa Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Sultihan ko kamo ni ini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Pagigugma ay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Mga igsoon sa dili madugay atong saksihan ang pagbinayloay sa panaad sa pagigugma, the exchange of vows of Yunil and Zendi. Lionel and Cindy. Lionel, no? Tama. Lionel. Usa ka importante nga pahinumdom nga ang nahitabo karon usa ni ka sakramento sa kasal. Dili lang ni siya kasal. No? When we speak of kasal, it focuses on the rite itself. No? But when we speak of kasal as a sacrament, it involves the presence and grace of God. Nga ang nahitabo karon grasya ni tanan sa Ginoo. O kamo nga si Lionel o si Cindy naghangyo mo sa Ginoo nga matagaan sa grasya sa panaghiusa. In view of our faith in the Catholic faith, marriage as a sacrament is a sacrament which is wherein the couple asks for God's grace of union. No nga mahiusa mong duha. O dinhi, marriage as a sacrament entails that the union of husband and wife is manifested through the union of the entire being of your partner. Meaning, kung as I check your profile, kanang nakasal naman mo sa civil, no? There is a difference between the union, civil union and church union or kaning union in view of sacrament. Sa civil union, it's more on the material possessions. No, nga sa mata sa balaod, ang naani mo, ako na pud na. No, anak man na nga
Kung imong paris na ibalay nga nakapangalan sa iya, na maimo na pud na. No? Kung unsay naa sa imong paris, maimo pod. No? Kung utangan imong paris, na mautangan po kag apil, no? Kaya mo man ay imuhang gipakaslan, no? But in the sacrament, in the church, marriage as a sacrament is more than just the material possession. Sa simbahan, ang imong tibuok kinabuhi, mahimong kinabuhi sa imong paris. So it's not just the material possession, it's the entire being. And this is very important because in view of our faith, since your partner is not just your partner, but now becomes your life, therefore, you should take good care of your life as your partner. So meaning, ang imong gipakaslan sa Ginoo dili lang ang gamit, kundi ang tao nga imong gidala sa altar. And one of the beautiful expressions we have in the Catholic faith, ang gibuhat gaina. No, di ba? Nipaso mo. Take note of the ceremony gaina. Nibiya mo sa inyong ginikanan o gidawat ninyo ang matag usa with hope nga inyong ampingan ang matag usa. Dili lang ang lalaki mo amping sa babae, kung dili apil ang babae mo amping sa lalaki. Okay, sometimes in view of marriage, always man mo ingon nga, ikaw may lalaki, dapat ikaw mo'y mag-amping sa babae. Kaya nga nung babae, di pwedeng mag-amping sa lalaki. Kinahanglan vice versa. That in the sacrament of marriage, ikaw mag-amping sa imong paris, sama ang imong paris, mag-amping usab nimo. Because your love towards your husband or your wife is your concrete expression of the genuineness of your love towards God. Kaniyon sa Ebanghelyo, paghigugma ay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Kung tinuod mong nahigugma sa Ginoo, higugma ang imong paris. Kaya kung giyon sa nimo pag-amping ang imong paris, mausad na ang klases paghigugma nga ibuot nimong ipakita ngadto sa Ginoo. Kung diha sa kaminyoon kanang imong gusto nimong ipadayag nga mapasalamaton mo sa Ginoo, no? Kanang sa panyong pagpuyo na sa kinabuhing minyo isip bagong kinasal, kung gusto ninyong ipakita nga mapasalamaton kay mo sa Ginoo tungod sa iyang paghatag sa grasya ninyo sa kaminyoon, ampingi ang imong paris. Kay mao na ang imong pagpakita nga tinuod ang imong pagigugma ngadto sa imong bana o sa imong asawa. So every time nga imong pasakitan ang imuhang paris, daw sama nga namakakkas Ginoo nga imo siyang ampingan. Kay di ba? Panahon sa kasal, ningon moingon man mo dinhi. O dili. Lagi moingon mo dinhi dili ta. O di man ko magminyo. Moingon man mo dinhi, no? Itugot Ginoo, no? Unya moingon man mo ani, itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing unahuna. Sukad karong adlaw, bisan unsay mahitabo, maayo dawtan sa kahamugaway ug kapitos, sa sakit umayong panglawas, nya ingon dinhi, hangtod ang kamatayon, mubulag kanamo. Take note of that promise. Nga ang inyong paghigugma ay sa matag usa, mulangtod, hangtod nga ang kamatayon mo'y mubulag ninyo. No, wala ra ba mo ningon dinhi no nga maghigugma ay mo hangtod nga maupaw inyong paris. Wa pud mo mingon dinhi maghigugma ay mo hangtod maputi ang buhok. Mawa gyud. Gingon dinhi hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. So kung maabot maganing panahon nga imong paris, mukunot na ang panit, mangitom na, maglisod naglakaw, hinumdumi ang inyong saad. Wala na ilabot sa kondisyon. Ang inyong gingon, hangtod ang kamatayon, mubulag kanamo. Gani, in view of our Catholic faith, it's the unfaithfulness since the beginning that dissolves the marriage. Pero ang kamatayon, mao gyud na naginusara nga kondisyon. No nga kanang mamahimong ma-dissolve ang marriage kung aduna nay maka-experience sa maong kamatayon. Now, sa kinabuhi sa kaminyoon, no, kanang pagkaslon gani maningkamot man gyud na nga puti tanan, no nya. Ang bulak dili lang na bulak as decorations, but those are expressions of prayers that as you build your family together as newly married couple of the Christian Church, those flowers signifies of your prayers that you will have
a joyful and a peaceful married life. Now, those are prayers. But in reality, marriage is not always a bed of roses. No, kanang bisan unsa man siguro nga profesyon, wa man gyud siguro yayahay ra kaayo no. Bisan pag ni-graduate ka cum laude, ang imong trabaho nga ihatag bugat man gyud gihapon na no. Kay kung nagpaayahay ra ka, murag mangutana masag ka unsa man ang trabaho na magpaayahay ra pod. No, wa man gyud siguro kapoy man gyud tanan. The same holds true sa kinabuhis kami niyon. It's not always a bed of roses. Kay gani, even the most beautiful rose has a single turn. Naginay, bisan unsa ka tunok. Now, sa inyong pagpuyos kinabuhi, isip bagong kinasal, kung aduna magkanihigayon nga makasugat mo og problema sa kinabuhi, let me borrow the words of one of the Filipino vloggers. Nayon siya, in the sacrament of matrimony, you are there not to compete, but to complete each other. Una man gani kakulangon ang imong pares, kinahanglan naa ka nga motabang aron mo fit in matabangan ang imong pares. No, kay di ba? Let me use one of the rules sa BIR, no? Bayad ka sa BIR, bayad ka sa cashier, nabi mayon, no return, no exchange. Mao punas kami niyon. No return, no exchange. Kung maabot ang panahon na ma-feel nimo nga mura manig mas kusog pamuhagok kung pares kaysa sa ako na maluoy jud ka. No return, no exchange. Di gyud ka pwedeng maingon nga iuli na ko nimong anak kay murag mas kamao pa man kumuplansya kaysa sa iyaha na dili gyud. In the sacrament of marriage, you are there to journey with your partner. So that whatever lapses and weaknesses your partner have, you will always be there to help your partner elevates from those weaknesses. No, kung ganahan kag pares nga kabalong mo plansa, kay ikaw mismo kabalo kang mo plansa, nga imong pares di kabalong mo plansa, ang imong role tudluan siya sa pagplansa, ayaw iuli. No? Kung gusto kag kanang pares nga kanang kamao muluto, no? Di man siya kamaong muluto gyud. Na ang imong tahas tudluan sa unsang pagluto, ayaw iuli. Kung kamong duha di kabalong muluto na pagtuon mong duha, kuway uli ay kay, di ba? No return, no exchange. Whatever happens, no return, no exchange. Ang imong tahas ay inyong tahas sa matag usa, kinahanglan kanang mag-uban diha sa kinabuhing kami niyon. Kay kung maabot magayong panahon nga makabati mo nga mas advance mo kaysa sa inyong pares, dili ginamao ang kaminyoon. Kaya ang kaminyoon, it's always a journey of two individuals walking together as one. So kung na-behind ang imong pares, paningkamuti nga mag-uban mo balik. And kung maabot man gani nga di gyud ninyo makaya sa inyong capacity, because human as we are, we also have our weakness. No, di man ta mga robot gani mo maguba man gayud mo overheat. Di man ta mga robot sad. Kung maabot magayong panahon nga di na ninyo kaya ang mga pagsulay sa kinabuhi, don't be afraid to approach your ninongs and ninangs. Because that's their role. No, especially even the friends and relatives who are here, no, di ba? Gi-invite nimo na sila tungod kay kabahin na sila sa istorya sa inyong kinabuhi. So kung naadunay problema, sangpita na sila. Labi na inyong ninong, ninang, no? Kay sa kinabuhis kami niyon, nag-una man na sila sa problema, nag-una po na sila sa solusyon. Every time I celebrate kanang marriage, mingon ko kanunay, magproblema gani mo sa kinabuhing kami niyon, ayo sa magdulos pari kay wa may asawa. Sila ang unaha kay kahibalo na sila kung say problema sa kami niyon. Kung niabot man gani ang panahon nga ikaw Yunil, maglisod na kagsabot sa imong asawa, sa imong kinaiya sa imong asawa, maglisod na kagsabot duula na imong ninong, kay sigurado ko na punay higayon nga wa sila kasabot silang pares pero sila gihapon hangtod karon. Kahibalo sila kung say solusyon. Kung ikaw po Cindy, niabot ang panahon nga maglisod naman kagtambag ani imong bana, duula imong ninang. Kay sigurado ko na higayon sa ilang kinabuhi nga nakasinapi sad sila ni ana pero ilang nahatagan og solusyon. No, naguna man sila sa kaminyoon, naguna sila sa pagpasabot mo nang kamo duol adto nila. Mga igsoon, kung ugaling man gani si Yunil o si Cindy, mo sangpit sa inyuha og mangayog panabang, duha ang inyong angay batngunan. Una,
Kinahanglan ang inyong ihatag nga tabang, either material man or a piece of advice, siguradua nga makatabang para nilang duha. Dili pwedeng usa lang. No, dili pwedeng moingon ka nga si Cindy ra nga akong tabangan, kay si Cindy ra may akong kaila. Dili. Hinumdumi nga sa sakramento sa kaminyoon, silang duha nahimong isa. So bisan pa man ko si Cindy ra ni duol nimo, ang problema ni Cindy, problema sadna ni Yonil. So siguradua nga ang inyong itabang makaayo para nilang duha. Ikaduha, kung mutabang mangganing mo, siguradua nga it always towards the preservation of married life. No, dili pwedeng pagmusangpit sa inyo ha. No, mga itabang nga inyong tubag dayon kay ug di mo magkasinabot buwag dayon. Dili pod, no. Your role again is to help them preserve their marriage. Kahit na man gyud mga unos kinabuhi, pero wa man gyud problema nga walay solusyon. Kinahanglan ang inyong tabang kadtog yung makaamgo sila nga mobalik ang ilang pagigugmaay ug magpadayon sa kinabuhing minyo. Now, Yunil o Cindy last nga pahimangno, no? Kung ugaling magkaproblema mo sa kinabuhi sa kaminyoon, ayaw pahibaw ang tibok kalibutan pinaagi sa pagpost sa social media. Walay labot si Facebook sa inyong problema. Ang inyong problema bisan pag i-post niyo na kada adlaw, di gyud na masolusyonan hangtod di mo magstorya. No, ang mga karaan nga mga katigulangan mo man ilaha, ayaw mo pangatulog hangtod di ninyo masolusyonan ang angayng solusyonan, istoryahan ang angayng istoryahan. Mingon to sa mga lolo sa una, bahalag magsumbagay tas katri basta kay pagkabuntag okay na ta. Di ba? Kaysa sa naman i-post nimo social media, Instagram, di gyud na motubag si Instagram sa inyo ha. Nakakwarta pa hinoon siya ni ana kay gigamit ninyo, no? Pero the best solution to any problems is to have a constant communication. And one final note, in the sacrament of marriage, bisan pag nindot inyong plano, kung waylo na ang Ginoo, di gyud na matumantanan. Every time nga naamoy mga planos kinabuhi, bisan pag nakaplano na mo kung sa forma sa inyong balay, pila ka buk anak inyong gusto, kung sa nga klase sa negosyo inyong ganahan, kung kining tanan, wa gani luna ang Ginoo, di gyud na mahiluna tanan. Mo nang as you embark on a new journey as a newly married couple of the Christian Church, always put Christ at the center of your married life. Whatever happens, ayaw buhi sa presensya o grasya sa Ginoo. Nga igsoon, kita karon nga naa dinhi, sigurado ko na atay kanya-kanya mga pag-ampo. Apan sulod dining misa, ang yun nato ang Ginoo nga si Yunil o si Cindy, mahimong magmahigugmaon o malipayon sa ilang pagpuyo, isip, mga bagong kinasal. Amen. Sunod nato karon ang rito sa kasal. Palihog, candle sponsors, palihog sa pagsindi sa mga kandila. Yunil og Cindy, ania kamo karon dinhi aron sa paghingpit sa bugkos nga walay pagkabadbad nga sa inyong gugma at tubangan ining katawhan og sa Dios. Nagapasalig ako karon kaninyo nga sa mga pag-ampo sa atong katilingban aron ang Dios mububo sa iyang daghan nga panalangin ug mutabang kaninyo diha sa pagtuman sa mga katungdanan sa kaminyoon. Ug karon mga igsuon hangyoon ko kamo sa pagtabang kanila pinaagi sa inyong pag-ampo ug pagdawat kanila isip mga bagong kinasal diha sa atong Kristohanong katilingban. Yunil og Cindy, hangyoon ko kamo sa pagtubag ni ining mga musunod nga pangutana. Cindy, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong bana? Yes, Father. Yunil, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa? Yes, Father. Yunil og Cindy, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Yes, Father. Father. Sanglit bud kamong magminyo, pagunitay kamo sa inyong tuong kamot, o ipahayag ang inyong tuyo at tubangan sa Dios o sa iyang katawhan.
Zindi, kini si Yunil nga niya karon dinhi, dawaton mo ba siya nga imong bana sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Dawaton, Father. Uyon ka ba nga iyang asawa? Uyon, Father. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Dawaton, Father. Yunil, kini si Zindi nga niya karon dinhi, dawaton mo ba siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Dawatan, Father. Uyon ka ba nga iyang bana? Uyon, Father. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Dawaton, Father. Itugot, Ginoo, nga kami magkahiusa sa kasing-kasing hunahuna, sukad karong adlaw. Bisag unsay mahitabo, maayo ug dawtan, sa kahamugaway o kapitos, pasakit ug maayong panglawas. Hangtod ang kamatayon, mubulag ka namo. Ug ako sa gahom sa simbahan sinaksihan sa tanan nga niya karon dinhi na nalangin ug naglig-on sa bugkos nga kaminyoon nga inyo karon gihimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ato karong panalanginan ang singsing, ang aras ug ang Biblia. Magampo kita. Panalangini o Ginoo kini imong mga alagad nga si Yunil ug si Cindy aron makabaton sila sa mga gikinahanglanon sa kinabuhi nga maoy gihulagway niining mga aras. Aron unta ila kining gamiton alang sa pagkabot sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Panalangini o Ginoo kining mga singsing. Aron si Yunil ug si Cindy magpuyo kanunay diha sa pagigugma sa usag-usa ug sa pagbinuotan nga walay paglubad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Panalangini o Ginoo kining Biblia. Hinaot nga ang imong mga pulong mamahimong lamdag sa ilang kinabuhi aron sila magpuyo nga madagayaon isip mga bagong kinasal sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mami Zindi Trusa, isulob kaning singsing, timaan sa akong pagigugma, ug pag-unong kanimo, sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daddy Yunel, isulod kining singsing, timaan sa akong paghigugma, o pag-unong kanino. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
Mami Zindi Trusa. Ako nagahatag kanim niining mga aras. Pasalig sa paghalad sa akong kagulingon alang sa imong kaayuhan. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Puno sa pagsalig, paglaom, o paghigugma. Ako kining dawaton. Palihog sa pagtaod sa bilo o cord. Palihog manindog ang tanan alang sa nuptial blessings. Gihangyo ang mga ninong ninang o ginikanan sa pagpandong sa kamot alang sa pagpangayo sa panalangin. O Amahan, pinagi sa imong gahom, gibuhat mo ang tanan gikan sa wala, sa sinugdan gibuhat mo ang tanang kalibutan, o gigama mo ang tao sa imong kasamahan. Gihatag mo sa lalaki ang kanunay panabang, aron ang lalaki ug ang babae, dili na maduha ka lamas, kundili usa lamang. Ug nagtudlo ka kanamo nga ang imong gihiusa, dili na gayud pagabulagon. O Amahan, gihimo mo ang panagtiayon sa bana ug asawa, nga usa ka misteryo sa tumang kasantos, nga nagkahulugan sa panagtiayon ni Kristo ug sa iyang simbahan. O Amahan, sumala sa imong laraw ang bana ug ang asawa na hiusa, ug ang panagtiayon na tukod nga usa ka panalangin nga dili mawagtang sa sala nga panulundon ni mabanla sa lunop. Tanawa nga mahigugmaon kining imong anak nga si Zindi, nga karon nahiusa sa iyahang bana diha sa kaminyoon. Nangayo siya sa imong panalangin. Hatagi siya sa grasya, sa gugma o kadait. Magsunod unta siya kanunay sa mga panag-ingnan sa santos nga mababayi nga gidahig diha sa balaan nga kasulatan. Musalig unta kaniya ang iyang bana, ug ilhon sa bana nga managsama sila o kaubang manununod uban kaniya sa kinabuhi sa grasya. Pasidunggan unta kanunay ni Yunil ang iyang asawa o higugmaon siya sama nga si Kristo na higugma sa iyang simbahan. O Amahan, ampingi sila nga magmakanunayon unta sa pagpanuman sa imong kasuguan. Itugot nga wala kanilay magluib sa ilang kaminyoon o gimua silang mga buhi nga panag-ingnan sa kinabuhi nga Kristohanon. Hatagi sila sa kusog nga nagikan sa Ebanghelyo aron mahimo silang mga saksi ni Kristo alang sa uban. Panalangini sila mga anak ug tabangi sila sa pagkamaayong mga ginikanan. Makaabot unta sila sa pagkakita sa mga anak sa ilang anak ug human sa usa ka bulahang katigulangon. Hatagi sila sa mga kahingpitan sa kinabuhi uban sa mga santos dinha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga ninong ninang ginikanan, pwede nang mubalik sa lingkuranan. Magpabilin sa pagtindog. Mga minahal uyamot, magampo kita alang sa simbahan ug alang sa bagong kinasal nga atong mga igsuon. Kansang kaminyoon nahulagway sa panagiusa ni Kristo ug sa iyang simbahan.
Sa matag pag-ampo ang atong tubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa santos nga simbahan nga lukob sa kalibutan, nga siya mag-alagad sa katawhan, nga puno sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagmando sa atong nasud, nga magmadasigon silang mag-alagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga kabos o mga masakiton, ug alang sa mga gisulay o gisakit, nga makabaton sila og kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni Yonel ug Zindi, nga ang ilang mga kasing-kasing kanunay mahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanan nga mga minyo nga niya karon dinhi, nga mibulig sa grasya sa sakramento, aron kini magmabungahon ang ilang pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Amahan, imo kaming gipili o gihatagan sa imong gugma, hinaot nga ang among pagtuo, paglaom o paghigugma, magdala kanamo sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod, palihog sa pagkuha sa mga simbolo sa cord o veil. Mao na palihog ang cord. Mga igsoon, pagampo kamo, araw ng ako, gangin yung sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo ug dawata ang mga gasa nga among gihalad alang kang Yunil ug Zindi. Karon gihiusa mo sila diha sa kaminyoon, magdugang unta sa ilang gugma alang kanimo ug sa usag-usa kanila ang misteryo sa dili hakog nga gugma ni Kristo nga among gisaulog nining Eucharistia. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Gihimo mo siya nga manununod sa himaya nga walay katapusan ni Kristo. Kining manggihatagon nga pagpaambit sa gugma diha sa bag-ong kasabutan sa grasya, gipasabot diha sa kasabutan sa kaminyoon nga nagtimaan sa gugma sa bana ug sa asawa ug nagsalamin sa Dios nun mong laraw sa gugma. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta,
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa iyaw pan, may pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo gihandom namo, naghatag sa kaugalingon, amo kalanon ilingdon, di panangambitan namo, hangtod sa iyang pagbalik, sa iyang pagbalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Cosme Damian among obispo ug uban sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Mga igso, karon magampo kita sa amahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos kitang tanan. Amahan namo manaka sa langit. Pagdayon ang imong ngalan, umaabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot sa yuta ngayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasayo kami sa kasalanan. Ayaw itulog kami sa panulay. Hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang malaumon kaming nagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang gahong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pakita tang timaan sa paginigsunay. May hapon sa tanan. Kordero sa Diyos na nagawag tao sa mga kasalanan sa kaligod. Kordero sa Diyos na nagawag tao sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Palihog man luhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang bawat buhay sa daigdig ay kailangan ng pag-ibig. Ang bawat ay may dibdib upang umibig. Bawat buhay ay may kulay kung mayroong pagmamahal. Ang bawat tao'y may kanyang tanging pangarap. Tao kang may tungkulin na pahayag na nagmamahal. Ang kalinga sa iyo na handog ng Diyos, sapagkat ika'y sanga ng pag-ibig na sa Kanya't bumubukal. Kailangan ibahagi sa isa't isa, sapagkat ika'y sanga ng pag-ibig ng Panginoon. Yunil o Zindi, karon nga nakadawat na kamo sa sakramento sa kaminyoon, tambagan ko kamo nga magmakanunayon ug matinud-anon sa matag usa. Lionel, higugmaa ang imong asawa. Maingon nga si Kristo na higugma sa iyang simbahan o pagpakigtipon kaniya diha sa santos nga kahadlok o pagrespeto sa Ginoo. Zindi, higugmaa ang imong bana o pagbinuotan nga asawa, pagpadayon diha sa pagtuo o paghigugma uban sa kasantos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, panlakaw kamo ug dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa dili pa ang katapusang awit atong saksihan
ang first official kiss as a newly married couple of the Christian Church. Leonel ug Zindi palihog atubang sa matag usa. Leonel, you may now kiss the bride. Atong dawaton sa masipang bakpak ang bagong kinasal sa simbahan.